everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, Libat. Ambot. Pero wa ko'y laing gidudahan, Venus. Si Layla ra gyud ang hinungdan ning tanan. Kadtong panuway nga Layla ang ganahan kay magpasuroy nako. Kung modaog siya sa mong contest. Asa mo kuno mag-outing? Kay ako na rin ipapusil si Layla. Unsa? Venus. Ayaw na paghiskot og patay karon panahon na, oy. Makasapot na ko ng Layla. Mura man og gilinugaw ni maayo ang atong relasyon. Paminaw nako. Dili mayong kontrahon si Layla, Venus. Unsa? Hoy, dili pwede nga dili na siya kontrahon oy Rexon. Tanawon ko na nahitabo nato. Wa nato na siya kontraha pero naunsa na ta karon? Ang tanang panghitabo niya sa inyong bay, nagtuyok na lang kang Layla. Pero dili ko makahimo karon tungod kay kontrolado ni Tito Luisito ug Tita Teresita ang akong kinabuhi. Usa, uyunan ko lang ang tanang tripping ni Tito Luisito. Unya ako? Unsa naman ko ini? Mutik sa ko nimo. Kung asa may mag-outing, aron muwapas na ka dito. Unsa? Ay, naunsa na ba taon ta ini Roy Rexon? Mura na magikugway apil si mong pamilya, ani? Venus, kinahanglan sabton ko nimo. Gisabote ka, Rexon. Pero kinahanglan sa din tao maning kamot sab ka, oy, para nako. Naunsa man ka? Dili na ganita hapit magkauban? Kaluoy na ba nato, ani, oy? Kanag yung Layla ang kontrabida sa itong kinabuhi. Ay, naunsa naman ko ini, oy. Nahasol naman sa kugmay sa gisulti ni Sir Luisito na ako ganina. Oh, papa di ay. Kinahalan ko nung honest ko niya. Taoy, wa ba ka na siya makabanteng na makakuno? Pero, iyan naman nung kong gipatrabaho. Halano. Mura man og dili ko katuhoan ni nahitabos kong kinabuhi. Pero, mura na bagmilagsik siya kamay. Ay! Layla? Sir Diggs, kuratan ako ni mo eh. Murag, niulpot ka. Bitaw. Kung ano sa ka makato. Mas man, may nakahasol ni mo. Kanaw, ay, pastilan, Sir Diggs. Hmm. May gigmiduol ka. Kaya murag, gikabuhi naman ko, oy. Di ka buhi. Oh, sa man, nagutman ka dito sa opisina. Wa man. Kuan, kanang, bisa nun sa nakugunaon na ba, Sir Diggs ba? Maluoy naman yung kong Sir Luisito. Mangag sa ilo. Di ba ka man naon, Layla? Sir Diggs, uy. Ay, sadang gibahak, uy. Grabe naman sa kanang gibahak. Ay, dako. Kana na bang gibahak, sakit na ba kay na? Di ba? Hubag man ang nagnang-nang. Kasakit na, uy. Ay, ang man. Kulbaan magkupirmi ni mo taon. Ayaw pa da sa tama ng imong kipati, di ha? Ha? Importante, Layla, na matuma nimo ang misyon nimo nining bayan. Pero Sir Diggs, paminaw sa, kuan ba? Kana bang pagbasa sa nasunod nimong katigayunan ba? Kano sa man nabasahon? Pakwat. Ha? Pakwat, ha? Kung mamatay na ang nagpahimo sa iyang testamento sa kitigayunan, mauna ka na panahon nga basahon na ang mga sumusunod sa ilang masunod. Basahan naman na. Ana na din tita. Mauba? Mauna. Ay, kung mauna, unya na kumaybaw sa kumasunod kung mamatay na si Sir Luisito. Mao yun. Uy! Mao. Busa, pag-ampo diha nga mamatay na si Sir Luisito. Unsa?
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Uy, tempa, uy. Di sa ko mag-ampog ingon ana, Sir Diggs, uy. Oo, sa mga buhato ni mo kung gusto rin yung ka nga makasunod siya katikayunan ni Sir Luisito. Di ba? Angay lang nga mag-ampo ka nga matigbak na matay na si Sir Luisito. Ayaw lang. Ay, kanang, di lang sa tamagisgodan na, Sir Diggs, uy. Kaya nang libaw to kung balhibo ni mong gipanulti, uy. Di lang ko mag-ampo nga mamatay siya, uy. Mo, nagdali ka man ka nga maangkon ang tanan. Ay, wa ko magdali. Kuan lang, mura man gud og kalayason ko ni Baya ba? Bagagsilong. Ayaw pagpinugo, Layla. Sir Diggs, uy. Ayaw lagi taon. Paminaw. Ipaduli mong dunggan. Paduol, Jud. Kay paik kay hunonaon nga libat ka na niya. Bugo pa. Grabe sa ka. Gamita ang utok-utok, ha? Utok, brain, utok, ha? Panahon na karon sa mga alisto, day. Dili na ka mahimong magpaluya-luya. Okay. Inday, Layla, katuog na inday, ha? Trabaho pa kaugma. Ay, usa pag yun na. Oh, saan naman say reklamo niyo? Kuna bang kuan ba good ba, Sir Diggs ba? Kuna ba mag-uban mi permi ni Rexon ba? Mura man ko kabuhian permi ko na siya sa kong duol. Hoy, Layla. Layla, kinahanglan nga sundo nimo ang tanang gusto sa imong amahan. Ay, nindota pa matiyo na imong gisulti, Sir Diggs, uy. Nga akong amahan. Ay, kanindot ang no? Kung ako pag siyang tinuod nga amahan, no? Ay, Layla. Bangang saylong. Kahayo ba ni mong hapagkonsagtang og siya ko'y, oy? Ano, good? Giangkon ka na niyang anak. Musa pa'y musli. Ay. Kasabot ka, pa'y musli. Og ayaw pagkunaw na nga mo surrender ka kay dili na mahimo. Ha? Di na mahimo. Patay ka kung mo biya ka ni Sir Luisito. Unsa? Patay. Ngano ko ako'y mamatay? Patay. Mao na ibutang sa imong problema, Layla. Sa imong una-una. Patay ka. Kung may bawa ni Sir Luisito nga nangilad ka. Mapriso ka. Ay, doy. Ako di patay, ani. Ikaw ra kay patay. Kay dili madyo kumo angkon sa atong plano. Laaya gud ni Mr. Diggs good. Ikay ko direktor. Sa ayaw gyud hag Laylay. Ayaw gyud Laylay. Dasig inday. Dasig. Pahiyom. Ang importante nga musakay ka na sa dagan sa panahon karon. Barugi na lang yun nga anak ka og Laurente og nga umaabot kang milyonarya. Hoy, Layla! Punta na! Buntang naman di ay. Saan ka? Matrabaho ka, di? Matrabaho, oy. Kuan, maligo pa ko. Dali na! Saan mo ka, eh? Pulang yung di mo trabaho. Maligo pa lagi ko. Magdali di, ha? Lagi! May batasan ay. Hoy! Walang maniros puntahan ay. Dali ko kaligo, eh. Sabi niya akong dagway, uy. Mao na baka ni, uy. Ay. Layla. Ay, tita. Sa man mong sinina ang bali man na. Ha? Hala, uy. No, uy. Mo naging lagi ni. Nagkabuang magugo, tita. Kaya sa'yo kay namukaw si Rickson. Kamanarbahong namin. Bali noon. O sa'yo manarbaho? Nagsugod na ba ako opisina, tita? Nalimot ka? Unang adlaw, ako gahapon. Layla. May trabaho karon kay Sabado karon. Unsa? Pero, gibinuangan ka na usab ni Rexon. 5 ra ka adlaw ng inyong pag-opisina, Layla. unya? Sirado din opisina karon, tita. Mismo. Dili man sab. Doon naman sa manarbaho karon, pero kamo, ikaw, si Luisito ug si Rexon,
Dili obligado nga mo adtog opisina. Kung mauna, gibinuangan lang day kong Rexon. Oh, na. Mao gyud. Okay. Sige, tita. Tamahaw na lang ta. Kao na lang dito una og relax. Dili, tita. Mutrabaho ko karon. Bahala lang Sabado. Unsa? Hello, Pops! Good morning! Sa iyo ka man laging bimata. Sabado karon, wa mo'y trabaho si Rexon. Ay, dili mahimuosi ka ng adlaw pa. Domingo lang ang angay mamahuway mi. Kung ba na, mo trabaho ka? Opa! Good. Maunay gusto ko ni mo, Layla. Seryoso ka sa imong trabaho. Sige, adua si Rexon. Panarbaho mo. Thank you pa! Kabog na oras akong utok ron na. Ay, Rexon! Oy, nga nung taong naligo mang kadiha. Hawas na diha kay manarbaho ta. Ay! Hoy, ignorante! Gilad na lang ka, oy! May trabaho ko sa Sabado. Sa una, wa kay trabaho ko Sabado. Pero, karon doon na natay trabaho ko Sabado. Busa hawas na diha, kay malate na ta! Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!